Human sa malampuson nga ASEAN Summit, daghang MICE events gilaumang ipahigayon sa Subo, Kapitolyo, mipatuman og truck ban. Kini og uban pang mga balita dinhi sa ato ang Sugbo Weekly Roundup. Human sa malampusong pagdumala sa 48th ASEAN Summit, gilauman nga mas mudaghan pa ang dagkong meetings, incentives, conferences and exhibitions o gitawag nga MICE events sa Subo. Matod ni Governor Pamela Baricuatro nga mas nisaka na ang interes sa mga organizers sa pagdala og conferences ug exhibitions dinhi sa Subo tungod sa hapsay og organisadong ASEAN Summit nga gipahigayon sa milabayng Mayo 7 ug 8. Gipahibaw usab sa Police Regional Office Central Visayas nga zero major incidents ang natala atol sa summit. Uban sa kapin 8,000 ka police ug security personnel nga gideploy aron masiguro ang kalinaw ug seguridad sa mga delegado. Atol sa gipahigayon nga press briefing niadtong Miyerkules, Mayo 13, nagpasalamat ang gobernador sa tanang mga stakeholders ug partner agencies sa ilang dakong partisipasyon ug kooperasyon aron mahimong malampuson ang ASEAN Summit. Iya usab gipadangat ang iyang pagpasalamat kang Presidente Bongbong Marcos ug First Lady Liza Marcos kinsa hands-on usab sa pagpangandam ug pagmonitor aron masiguro nga hapsay ang pagpahigayon sa ASEAN Summit. Miluwat si Gov. Pamela Baricuatro og Executive Order No. 28 niadtong Martes, Mayo 12 nga nagdumala sa lihok sa mga bugat nga truck sa gitakdang mga lugar ug oras sa tibuok probinsya sa Sugbo. Kini aron maminusan ang kahuot sa trapiko ug mapalambo ang kaluwasan sa kadalanan. Ang maong mando naglangkob sa mga truck nga mosobra og 4,500 ka kilo ang gibug-aton. Lakip na ang cargo trucks, dump trucks, trailer trucks, container vans ug susamang mga sakinan nga moagi sa mga national highways, provincial roads, dagkong urban corridors ug uban pang mga dalan nga itudlo sa provincial government. Ubos sa executive order gidili ang pag-agi sa mga bugat nga truck sa mga sakop nga lugar panahon sa peak hours gikan alas 6 hangtod alas 8 sa buntag o gikan alas 5 sa hapon hangtod alas 7 sa gabii. Ang truck ban dili patuman matag Domingo ug sa opisyal nga gideklarang national o local holidays. Dili apil sa regulasyon ang mga emergency vehicles, military ug law enforcement units ug mga sakinan nga naghatod og fuel, tubig, importanteng utility services ug guban pang mga sakyanan nga gihatagan og pagtugot sa gobernador. Malampusong gilusad sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo, pinaagi sa Cebu Provincial Sports Commission ang Summer Grassroots Training Program sa mga lungsod sa San Fernando ug Consolacion aron pagdiskubre ug pagpalambo sa mga batanong atleta sa probinsya. Matod ni Governor Pamela Baricuatro nga importante ang paugnat sa kusog o sports sa paghulma sa disiplinado, himsog ug responsable nga kabatan-unan. Ang napulo kaadlaw nga programa para sa mga edad 8 hangtod 15 naglangkob og libreng training sa arnis, basketball, volleyball ug uban pa. Atol sa paglusad sa programa, ang mga opisyales ug miyembro sa Provincial Sports Commission miapud-apud og mga sports equipment ngadto sa mga bata. Ang Central Visayas Regional Development Council kon RDC7 nga gipanguluhan ni Gov. Pamela Baricuatro nagtigong pag-usap dito sa opisina sa DepEd 7 niadtong Lunes, Mayo 11 aron hisgutan ang mga gipropose nga dam project sa DPWH7 alang sa probinsya sa Sugbo ug guban pang hisgutanan alang sa kalambuan sa Sugbo ug sa rehiyon. Ang proyekto sa dam nga gihisgutan naglakip sa Mananga River sa Talisay City, Kotkot River sa Liloan, Butuanan River sa Mandaue City ug Cebu City, Kansaga River sa Consolacion, Guadalupe River ug Kinalumsan River ug ingon man ang Lusaran River ug Bulacau River sa Cebu City ug Danau River sa Danau City. Sa pagkakaroon gisusi ug gihusgutan sa konseho ang mga resulta sa project evaluation alang sa mga gisugyot nga pagpalambo sa mga dam. Gipahibaw sa opisina ni Gov. Pamela Baricuatro ang publiko, ilabi na ang mga hotels, resorts ug uban pang magpapatigayon nga magmatngon sa mga mangingilad o scammers gamit ang ngalan sa gobernador. Walay gitugutan si Gov. Pam nga tawo aron mobarog isip iyang representante o siyang opisina o kung dili mo gamit sa iyang ngalan aron mohimo og bisan unsa nga transaksyon. Busa gipahimangnuan ang publiko sa di pagdawat sa mga kadudahan nga transaksyon gamit ang ngalan sa gobernador. Gipasidan-an ni Gov. Pam ang mga scammers nga di siya magpanuko og pasakag kasong kriminal sa mga taong nagpaluyo ni ini nga operasyon. Makig-alayo ng Office of the Governor sa Kapulisan aron sa paggiha kanila mamahimong motawag sa opisina sa gobernador alang sa pagkumpirma o verify kung kamo makadawat og kadudahang tawag o suwat nga gigamit ang pangalan ni Gov. Pam. Daghang salamat sa inyong kooperasyon ug suporta.